Makasulid, welcome back. So karon makasulid ana ko'y padulong ko diri sa among pasignalan. May mga tropa, barkada. Nakita na akong barkada ba luoy kaayo ba kaning o kaila akong kinsa ning akong barkada ha. Maghilom-hilom matari kay ta magkusog-kusog og tingog kay kani akong barkada. Galukob in taon ani ang among pasignalan o kabalo kung unsa ni siya. Galukob niya. Tingala ko ba kay diri ko palayo pa sa padulong sa pasignalan. May gaputi dito galukob. Kabalo kung gaunsa na siya ga email baguro na luoy ayo. So ipakita na ko yung makasulid nga di na ta magsikreto la tag punta dito ba. Di man ko magpasignal makasulid, di man ko magpasignalan, di kami tanan mga among mga barkada tropa di kami pasignalan. Kung kita mo anang naigaputi makasulid ka na. Itawon kaluoy ning barkadahan ni. Galukob in taon. Kinahinay ra taglak ka we. Kita nya ta ba. Nga ato siyang videohan. Patingala ni siya nga naabot na sa YouTube. Hinahinay ra taglakaw. Solid oh. Kadula dek email. Email dek dua. Rank ka bay? Ay classic rin ay. Lukob ka bay? Sulaw bay? Dili ka lasog. Load? Kaniya alis. Alis? Sige. Na. What? Yun mga kasulid. Inanay mi diri mga tropa na mo. Magpasignal mi. Magtapok mi diri. Luoy taon kanina kong mga tropa. Adi oh, lumboy. Lumboy. Di ay pa-signal. So maraming salamat mga kasulid sa ato ang good vibes sa video. Og shout out sa channel ni Kigs Lover. Kigs Lover basta ka na sa screen. Og ni Kivido Show. Kigs Lover og ni Kivido Show ana sa screen. Kana dia. Mga sulit, suportahan sila sa ilang mga channel Kigs Lover og ni Kibido Show kada sa screen. So shout out and una mo tayo mga sulit, bisita mo silang channel og subscribe Kigs Lover and Kibido Show. So thank you kayo mga sulit sa magbisita nga video. Thank you so much no. So sa kalas na kong video upload na dismaya jud ko ato pero kayon gusto kong galingon na it's not the end of my journey. So di pa na end of my journey na ako. So small things na mga problema. So laban lang kasulid. And thank you so much sa pagbisita ani nga video. And sa wala pa subscribe, please subscribe and thank you. Bye, God bless.